Atong sugdan ning atong mga balita karbutaga mga kabrigada kay naay 5 anyos sus grabe aning balita brigadang Roro. Batang lalaki ni nga 5 anyos gilumsan gipatay sa iyang 14 anyos nga half brother samtang gisaksihan sa 7 anyos nga igsuon niini. Atong sayron ang dugang detalye. Brigadang Alan Tangkawan, ibrigada mo. Brigada Live Report. Gikulata o gilumsan ang 5 anyos nga batang lalaki nga miresulta sa kamatayon. Ang gikataho nga ang naghimo sa krimen ang iyang 14 anyos nga half-brother. Samtang nangaligo sila sa dagat sa sitio Lawis Basbas, dakbayan sa Lapu-Lapu. Alas 9 sa Biyernes sa buntag, uban sa 7 anyos nga igsuon. Kinsa mao'y nakasaksi sa panghitabo. Ang minor de edad nga responsable sa krimen ang narescue ra usab sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Police o gitugyan ngadto sa social welfare. Kinsa mao'y pasilunganan sa mga minor de edad nga nakahimo og salaot sa ilang linghod nga pangidaron. Base sa investigasyon sa kapulisan, adunay kalagos sa iyang ama-ama ang 14 anyos nga responsable kay gikatahong kanunay siyang makasab-an og palayason niini. Hinungdan nga ang iyang manghod mao'y gipahimungtan sa iyang pagbaos sa kalagot ngadto sa iyang ama-ama. Ang 7 anyos nilang igsuon nga nakasaksi sa panghitabo mitugan nga sa wa patuyua ang paglumos sa ilang maguwang sa 5 anyos nilang manghod. Gisukmag, gibunalan og kahoy, gibunalan sab og bato ang ulo, gilubsan sa dagat ug ang patayng lawas gitungtungan og bato aron unta muunlod. Base sa nakasaksi, nakit-an ang 5 anyos nga bata nga mikaging na nga naglutaw sa dagat apan gipaningkamutan sa mga rescuer nga masalbar ang kinabuhi. Daling gidala sa ospital apan patay nang nadangat. Pipila sa mga tao sa dapit nga gikuhaan sa habig sa Brigada News FM Cebu. Sa 14 anyos nga responsable, mihulagway sila. Maldito, nanganad lang nga mangulata sa laing bata. Gani, bisan pa ang iyang inahan, nasaksihan nila nga gidagmalan. Dunay silingan nga miingon, gibadlong gyud sa ama-ama ang batasan sa 14 anyos nga humablos. Isip kabahin sa disiplina. Atol sa pagkutlo nining balita, wala makuhaig reaksyon ang inahan ug ang ama-ama kay didto pa kini sa ospital. Nag-asikaso sa patayng lawas sa 5 anyos nga anak. Samtang ang spokesperson sa kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, Police Lieutenant Colonel Christian Torres, walay criminal liability ang suspect kay 14 anyos pa man apan mo undergo kini og intervention sa DSWD. Hinuon gisubay pa sa Lapu-Lapu City Police kung wa ba nagbisyo ang naasoing minor de edad nga responsable. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Larga Brigada. Grabiha ka brutal brigadang Roro. Wow, naaba ni kasuya ning 14 anyos niya nga igsuon nga maod palagi daw ko no gina kasab-an lagi daw siya. Kani lagi mga batan-on karon gud di mo dawat og kasaba. Dapat stand out capsule ni sila brigadang Roro. Lagi. Palig-on is ilahang pangutok og paminsar in taon silang kaugalingon brigadang Roro. Stand out capsule mga kabrigadas, mga ginikanan nga nagpaminaw na to karon, igong disiplina, pagbantay sa tong mga anak ug ingon man na sa patumara na inyong mga anak og stand out capsule. Sige, sa laing bahin mga kabrigada.